Si, jud akong love love. Siyempre, eh, pero hindi ko mapatinta na ng mga laki. Ay, siyempre. Ana yun laki. Biya ka nga ako. Kay istiktuan biya ako di sa ko ganahan nang ginagahan. Gusto na ko nga inusara sa usag ka. Dati yung naman, kita ka na mas labaw pa na ako, na parte obra. Ay, uy, so, ipag maghubon na tanan pero ang akong mata ana yun mo. Mo. Abi mo. So, mo gidati ka diri pita ba. Oh, kanindot. Kanindot sa view. Sa Luwa, ah. luho. Luho, luho. Luho. Holes. Oh nya. Wala man is. Aw, hole ra. Holes. Oh, sama sa imong hole. Ah. Ako na kay, ano na po, may munitsik na ko laki. No. Unsa? Siguro mo na makagila-ila, kundi makipicture kay tungod na gina ko gwapa niya Wala, lagi six. pa. Ala, ina na lang po niya. Okay, din mo nga masakitan ko. Oh. Dili po, dili. Dili lang po. Di, bisa pa nga na pa imong no, bisa pa nga na imong heart. Di ka kay Lisa na kay. Di na bago kita nga nang no. Wala ka basta ito nasa silida lab na tong sa pa sa dai ka nang tamanjiri mangguro na. Ing ana joy mong naong love. Pero ay ti kay Lisa love uy no. Taminjiring, mura di ko ilaga. Oo, ano ba? Oo. Pero di kay Lisa love uy no, unsa karon pag kita naong nga na sa tibuok kalibutan. Abi mo lang, no? Sus, baula. Nagpamaakayog lang. Sama tayo makatawa ka lang. Anak na ko makita ang imong kaanyag ba. Ay, ako ang kasmile kay lami kayo. Oh, baula. Kasi lang saon na gwapa jud mo. Di sulti na kay ko masawa ko mga kuan mo Oh, masawa. swerte sa kanak ko labi kay ako. Dako kay kong butang. Dako, oh, dako kay kag kuan wala di man sa inyo na wa kay pulos sa kalibutan. Wa kay pulos sa kalibutan sa kuha lang. Ah, simple. Ambot lang ka sa uban moingon wa man ni pulos sa kalibutan unsa man na iyang lawas, unsa man na iyang naw, unsa man na iyang height. Basta aso Wala mo. ko nagmatter ano. Nagmatter ko sa imong heart. Ang kakunin mo. Oh, Oh, na na, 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 eh. Labi kita kay Abin mo lang. Tungod sa imong puso. Asa rin ka na inlove na ko? Oh, sa imong tibuok lawas. Tuon ako sa kumpos sa kokong melon. Siyempre na, na sa no. Apil sa dela. Oh, abi ni mo lab no. Sama. Mo lang, nalap. Dugay naman kitang uyab nagbarik. Bantay ka nga, how many years? Oh, dugi. Sukala to pag kwan, beaker, kinder, elementary, high school, college. Ay, naka-remember jud ka lab. Ka-remember ka sa college? Oh, nag-remember we. Ha, may kaya naka-remember ka college. Kinsa ka ato? Nawa man ko nag-college. Ay, Na high school mo kukutob. Ay, ako gagraduate mo po kinder. Abi ni mo lab no. Dugay na tang nagkauyab pero lang ultimo kiss. Wa jud ko kiss. Ultimo ka nag wa jud lagi mo gisurrender ang bataan. Lab, pamino sa labas. Ti alang jud ka sa tinuod lab. Kana lab, wala pa man ta nakasalam. Yan na. Ang nindot jud na lab na before magkasal ta una, unsa na ko ihatag ang tanan, pero nara sa tuusan ng reason si lab. Kanang imuha, ingana kadaka. Na. Ako ang nani kadak ah. Oh, unsa ko ihatag na ko ang mga tanan, ingana kadaka imuha. Lab na kuha nila po. Kibabi ka sa kuha na dagimuton. Eh. Oh. Ultimo mangihi ko tagbaw pa ko pangitag asa ra ang agianan sa ihi. Bakit? Ano mo lab imuha kay ingana makadaka. Ay, tanan na po.